Eucharist o Eucharistia mao kini ang the highest form of worship and prayer which will be given up for you. Mao kini ang pinakasentro o tinubdan nga nagkahulugan kini ang Holy Eucharist og pagpasalamat. Diyos mao ang nagpasiugda aning Holy Eucharist. Ato kining mabasa sa 1 Corinto 11:24. Nag-ingon dire, unya nagpasalamat siya sa Dios og gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Ang kanang Holy Eucharist nga ginabuhat sa simbahang Katoliko, mga kaordinaryong Katoliko, pinasahi kini og lahi kini nga pamaagi kumpara didto sa mga Protestant nga gitawag nila og Santa Cena o banal nga hapunan. Kay ang ilang ingon, iisa nila ang pan katong tinapay, unya miingon dayon sila nga simbolo kini sa lawas ni Kristo. Sayop kana nga paagi. Kay sa 1 Corinto 11:24 unsay giingon, mao kini ang akong lawas. Wala gyud miingon nga simbolo kini sa akong lawas. Wala miingon ang Ginoo. Unsay ang giingon? Mao kini ang akong lawas. Nga kaordinaryong Katoliko, diha sa santos nga misa atong madawat ang lawas og dugo ni Kristo. Dili lamang kining pan og bino, kundili mao gayud kini ang tinuod nga lawas og dugo sa atong manluluwas sa tuburan sa atong paglaom nga si Lord Jesus Christ. He took bread and giving thanks broke it And gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you.